Hello mga kagod, maayong buntag mga kagod. Ako di ay si Kahagod Bin. So mga kagod, magsugod ng taghilot aning ato ang pasyente mga kagod no. Medyo ka mga kagod. So kini atong pasyente mga kagod, daghan kayo ning bugno sa iyang lawas mga kagod. Tanawa si Kahagod Bin mga kagod oh. Nag-focus kayo siya sa lower back. Kini nga lower back mga kagod, paghilot nato niya, grabe daghana kayong bugnaw kining iyang kuan lower back kay namaga siya mga kagod kay ang iyang ingon mga kagod sa sige ko na siya lingkod kuno sa tibok adlaw. Syempre mga kagod og kitay magilingkod sa tibok adlaw mga kagod, musakit gyud ang atuhang lower back. Maliban sa lower back mga kagod, musakit ang atuhang diri sa scapula. So daghan kayong bugnaw mga kagod na atong nakapa diha nga area diha sa scapula. Tanawa mga kagod, so diri gid ta nag-focus sa scapula kay kining scapula mga kagod ug sa sige nato ning pasagda nato sige nato kuan nga dili nato ipahilot mga kagod, mamaga na siya mga kagod. Excuse me mga kagod. So nagpamaga niya mga kahagod, so mag-use na siya og kanang wala po na siya frozen shoulder mga kahagod kay maga man dili siya kalihok. So dili po ka tuyhad ana sa imong kamot kay stretching kay namaga man siya. So need gyud na siya hilot mga kahagod para matanggal ang ilahang mga bugnaw, mga sakit sa lawas kana. O tanawa siya mga kagod o nag-focus ta diha sa scapula. Kanang scapula mga kagod, tanawa o maga kayo na siya mga kagod ano. Kay grabe kayo bugnaw ni atohang pasyente. O gikan pa ni siya og sa Balindapit ni St. Bernard. O layo pa ni kayo ni sa mga kagod o kining scapula mga kagod na maga ni siya unya. Human ang scapula mudagay na bud ta dito sa lower back sunod dire sa spinal cord. So mga kagod, nice po na iyang oil mga kagod, hang kayo mo nang matanggal good ang bugnaw para mga kagod yun. Ang mga kagod oh, ginahinaya ni Kagod Bin pag ayo mga kagod para matanggal ang bugnaw o sakit sa lawas. Tanawa mga kagod oh, o nag-focus kayo ta diha sa lower back, padulong diri sa shoulder, then balik sa lower back, then shoulder ulit. Pasensya na kayo mga kagod no, Tagalog Bisaya na lang tani kay maglisod pa ta kayo og Bisaya. Joke ra mga kagod, kabalo man ta mga Bisaya mga kagod. Makatagalog lang gud ta kay magdugay-dugay ta sa Manila pero Bisayaon na lang nato. Tanaw mga kagod oh, nag-focus kayo ta diha sa spinal joke scapula padulong diha sa shoulder. Kini nga shoulder mga kagod sa ato ang pasyente, grabe kaayong bugnaw ni. Tanawa ayo gud ni Kahagod Bin og durog ang iyang lamig mga kagod. Og dili na siya durogon mga kagod, sakit kayo na sa shoulder mga kagod. Labi sayo kag buntag na dili nimo ma-exercise imong mga kamot pati ang shoulder imong i-stretching. Sakit kayo na mga kagod, mamaga man na siya mga kagod ug dili na nimo i-exercise mo nang kamo mga kagod, pahilot na gid mo para matanggal kayo ng mga sakit sa lawas. Asa mo mga kagod na ni ang inyong therapist, professional kayo mga kagod gipukusan gid ni Kahagod Bin ang bugnaw sa lawas sa atohang pasyente. Di ba mga kagod gayo-ayo pa ninyag kumot-kumot, joke lang muna mga kagod. Nana ang paghilot mga kagod by procedure mga kagod, dili ka basta-basta magkuri-kuri diha sa lawas sa tao kay delikado ang mga ugat. Di ba gipukusan otro diri sa shoulder dapit kinadiha ang mga bugnaw nga nagtago mga kagod padulong sa lower back. Di ba balik na pug otro sa shoulder. Inani ra ka simple mga kagod mag-massage by stroke pero naa sa procedure mga kagod. Pag wala ka sa procedure dili gyud na matanggal mga kagod, need gyud na siya og procedure para unsaon pag hagod or by stroke sa massage therapy. Kay lamo-lamuon ra natin yung paghilot mga kagod, dili gyud na matanggal mga kagod. Tanawa ni balik na pud si Kagod Bin di ba nag-focus na gud ta diha sa lower back ug otro para matanggal gyud ang iyang bugnaw sa lawas mga kagod. Di ba lower back otro then balik sa scapula
Kaya ang mga bugnaw mga kahagod, ang sekreto gyud ana mga kahagod, ang bugnaw ana na gyud nagtago sa lower back ngalay. Sunod mga kahagod diha sa iskapula. Kanang iskapula mga kahagod, nindot kayo na siya mga kahagod kay ug madurog na tanggal gid kayo ang mga bugnaw kay diha nagtago. Lisod diha makuot ang iskapula kay mura man na siya lawom na kuan kanang bukog man ang sabi na siya. Basta na diha ang tago ang mga bugnaw sa kalawasan sa sakit sa tao mga kahagod. Murag diha gid mag-focus ang usa ka massage therapy. Kay dili na nimo diha fokusan mga kahagod, useless kayo ang paghilot mga kahagod kay ang kapoy naagi diha sa shoulder, sunod padulong diri sa baba diri sa iskapula, sunod diri sa lower back diri sa hawak sa Bisaya. O tanaw mga kahagod nag-focus ako si kahagod pin. O di ba? Inana ra ka simple mga kahagod. Diha na sa arms. Inana ra ka simple paghilot. Di ba mga kahagod? Kung kinsay gusto mong pahilot diha, PM lang muna ako. Willing ko mo service sa inyo. Sabut-sabutan na lang nato libre kaon, joke ra. Nana na mga kahagod ano. Basta kay latag gamay lang bayad pero sulit man mga kahagod kay dugay-dugay na ba yata sige hilot mga kahagod. Pila na ka years. Tanaw mga kahagod nabutang tag oil. Siguro mga 15 years 10 years na sa sige hilot mga kahagod. Dugay na kaita. O inana lang mga kahagod paghilot Simple ra mga hawoy sa likod ana mga hawak sa sige lingkod sa lubot ana hiluton gyud na mga kahagod bay kuan na tanan ugat lihok gyud. Dili na mo lihok na stop gyud ang mga kahagod. Inana ra ka simple mga kahagod. Unsaon paghilot. So mga kahagod, sunod nga video hinaot magustuhan ninyo ni nga video mga kahagod. Ako day si Kahagod Bin. Usa ko ka